higala paminawan ni. Matuta sa magtutudlo, nga adunay upat ka kontra sa atong pagtuo, ngadto sa atong manluluwas. Sigurado ko nga adunay gyud kay makatunan niini, diha sa imong pagpadayon sa pagtuo. Ania atong paminawon. Ang foundation, sulayan gyud na siya pinaagi sa mga test and trials, pinaagi sa mga gitawag natong mga kahadlok, mga kabalaka. Para ba nang kabalo ba mo pilay kontra sa pagtuo. Okay, kanang gisgod diri nga foundation, actually pundasyon ni sa imong pagtuo diha sa pulong. Pasabot ba nga kung mao ni ang foundation nimo, no? So ang foundation nato is sa gatong foundation, mo ang word. Okay. Kinsa ning word? Si Yeshua. Okay. No, si Yeshua na siya. Kani foundation pasabutan ni rock na siya bato. Okay, ang pagtukod nimo na ang imong faith, ang imong faith mo na imong itukod diri sa bato, no? O